Good morning mga ka-farmers! Karon magtanom na sa tagkamuting buwa. Kani guys, pinangayo pa na ko ni sa kantin. Sayang mo sa kay ilang ilabay, bi aton lang ipangayo. Mapaymuslan pa nato. Aton ning itanom para makautan ta puhon. Sugda na to. Bangat. Bangat ta guys. Sa doon sa ulo. Si Bugard yun doon. Dami kini nga himong apay ni klase nga kuha nga kamote guys. Kana sa ibildo, kuya kay masamad kan. Tanom tag kani nga kamuti nga puwa kay mao niya mo ang muong apay ba. Apay nang tawag niya yang mga udlot amo parisan o sili, kamatis, luya. Dami na kay na imong appetizer. Mo na og na kay mga dagang utanon ko tinanong nimo nga lamas sa inyong balay. Na kay budoon dali ra gyud ayo. Di na kamo adto merkado pa nga sa merkado mahal pa kayo. Ya. Dili pa presko ang uban tanong lamas laos na ka kani kay fresh from the garden, di ba? Kugi lang ang tanong guys. Ang pagtanong kausar gyud ka mga luan pero kapaymos ka happy kay ni time lang ang office nakita naman ang nagbunga na yung nabubuhay.
Okay guys, nahuman na to og tanom na guys. Tanaw na to ato ang mga tinanong atong i-review ug atong ipakita. Gahapon guys, naasam tay natanom na atong pakita ninyo. Balik kaning kamuti, balik duha na ni kaplat. Atong tanawon. Subihon to. Ang atong kinugihan dara guys. Mo ni ang plot number 1. Diba? Ubay-ubay gud mga ka-farmers. Now, ni ang uban o nang lingsing na. Monitor on atong usa ka plat. Atong sili. Ano na gamit sa tinatong sili ug natay mga sausawan. Nya mahilig mo sa taog. Hang. Ayos kayo. Okay guys. Ayos na. Nahumana na to. Maghuwat na lang ta ani mga 1 month tingali. Siguro makauta na ta, makaapay na ta. Bye guys. Thanks for watching. Please support my channel. Bye. Ingat.